Kani mga basher, lagot ba ko ha? Pwede ko kabalos. Lagot ra ba ko sa inyo kay kung ako makabalos sa inyo ay da. Hilak lagi mong tulok ba ay. So day na nag-PM sa kuha day, niingon siya day nga ngano daw kuno nga ako mga content is puro ra daw nasa bukid, puro ra daw panglimpyo dito sa bukid. Ngano daw dili na ko ipakita nga amo ang balay diri sa syudad. Ug ngano daw di na ko ipakita nga diri na pud ako sa syudad manglimpyo. Dahil sa tinuod lang dahil grabe na ako kabisi dyo diri sa syudad. Kung mauli ko dito sa bukid dahil is daghan kay ko ma-film nga video kay para yagbalik na ko dahil is maka-edit ko. Kay lagi lahi na pud ang chapter na ako diri sa syudad. Lahi na pud ako i-share sa inyo nga mga content kay mga laglaag na pud dong kaon na pud. Mga inana ba kay para di pud mo ma-board ko kung puro ra paglimpyo nga ako ay i-content dahil so ma-board jud mo dahil sulod sa isa ka bulan or duha ka bulan kung mora na siya kung content. Mo na karon dahil kay nag-request man kang maritisa ka, nag-request man kang nga basher ka no. Kay naman kay tuldok sa imong auto kay kung ako'y makabalos nimo maghilak jud ka og tunok please lang. Bitaw ay maldita. Bitaw day oy karon day is manglimpyo ko. So karon kay kalat man kamong kwarto ay perfect ay day nga ako'y pakita sa inyo para na pud mi ikabash sa akoa. Para ma-exercise sa pud yung baba ni ninyo lahi para lahi na pud niyo ibash sa akoa ba. So malimpyo na po ko diri sa kwarto nga ako ang gilingkuran karon kay grabe ka kalat. O di ba? Kalat kay sa tanan. So ako na ipakita sa inyo sa long form video kay para mga tagbaw mo kay mga masuko ra ba mo o pabitin mo sa ako ang mga video niya inyo kung isigig ibash no. Ambot ang naglibog ko ninyo, basher bata mo, viewers bata mo, supporter bata mo, ambot naglibog ko sa inyo haday. Kani mga basher, lagot ba ko ha? Pwede ko kabalos, Lagot ra ba ko sa inyo kay kung magbash mo sa kuha, magamit mo mga fake account, mga dami account, di ko kabalo sa inyo. Kay kung ako makabalo sa inyo, ay da. Hilak lagi mong tulok ba ay. Bitaw oy nga maghilabot man mo. Panarbaho daw kuno mo. Kung di mo ganahan mo tan-aw sa kong video, o ayun yung tan-awa. I-block ko ninyo. Sa yun na kayo na day, di na kailangan yung hang dugo man mo ambak pa na sakiting no. Then balaghan ba kami ingon unsa ko ika-story sa basya. Awo ko ikaingon oy. Kaya ako na lang po napasalamat sila para ma-exercise silang baba para di na mga kuan lang mga baba dira, di na mga pano silang laway ba. Pag exercise mo guna sa baba na iyong sigpang basya kuha. Pasalamat na lang gani mo kay content creator ko ma-exercise pa na iyong baba kay sigmo panghilabot sa kuha. Mo na karon manglimpyo ko para lahi na pud niyo i-bash ba. Para magbag-on na po taday. Uy, kay 2025 na. Lahi na pud niyo i-bash ako. Gikan atong giingnan ako si Padalan og tiguwang kato. Grabe ko na bash ato. Wa pa mo ka-move-on ato, wa pa ka-move-on bang mataw ato, balang nag-viral pa to, 1.6 million today, no? Tungod sa inyong kamarites, o tanawa, naka-income ko, o tanawa, naka-views ko yung nato kadako, o mirisi mo, o kamo, naglagot mo sa kuha, pero ako, giblisingan sa Ginoo, no, mo, nadira. Panilabot pa mo sa kuha, pero sige lang, takuan pang magtabang sa kuha, no? Wow. Pag ako lagi makabalos, pabalosa po ko ninyo, sa puning inyong panggamiton, puro ra kuan pod, dami account, di ko kabalo sa inyo ha. Kay ang uban na ba, may ingon na ba, ma'am, nganong di man ka mangaway sa imong basher, ma'am, kay ang uban mga content creator, ma'am, kay mangaway man, mobalos man, di man ko ka ang mobalos sa ginanang mga klase ng mga auto, kay kanang mga auto ka dahil, nani mga tuldok silang auto. Kung imo pa na silang patulan day, ay nanabuang labaw pa ka sa tuldok nila. Mo nang dili ko gusto mo kuan day, mo patol og basher, kung makaya pa na ako, makapasensya pa sa mga basher, pasensya sa ako, pero di na ako makaya, hilak, lagi magtunok sa kuha ba? Na, ay, charot maldita. Nagiday maglimpyo day ko karon day no og daghan kay salamat day kay lagi hapit nako 130 100 dili day kay lagi day hapit na day ko 235 followers naman siguro ko day. Ay nako. Thank you so much sa tanan ni palo nako. Thank you so much sa tanan nga ni support nako no. Og salamat sad sa tanang basher. Di ba pwede na to kalimtan na to ng basher. Magpasalamat ka po sa basher kay nagapo sila ambag kay nagbalik ka po na tan-aw sa mga videos. Nagagwago gapon na sila di nag-high blood lang sila. Di awan ambak laro lang dugo silang kiting. Bitaw day oy daghang kay salamat sa inyo no kay hapit na ta mag 250 mas di ba ang saya. Og mao ra dito din manglimpyo ako din ako ipakita sa inyo ang full video na ako ang paglimpyo sa akong kwarto para i-bash na po ko ninyo no para lahi na pong bash ba pay boring na kay nga pero na kon i-bash dito sa bukid diri na po syudad bash na po ko ninyo para di boring ba. Mo nang manglimpyo na po ko din ako para ipakita sa inyo dahil reels or long form video pero masinot ang reels dahil ako takita og mao ra to no ba yun bye.